Nawa Dili na, na. naanay mo abot. Palawa na mamato ra na. Wala siya kabalo asa dapit. May kasabay, damo, gid. Uy, daga naman din nila eh. Patay ka da, learn. Dire top 4. Di naman mo maningo, guys. Nawa na naningog ang mga kilohertz. Luwaan na may kontra dito. Oo na ni Pai. Seryoso na ni Pai. Kasi na SMG amo din na pang spare mo bi. Kamay rin ako Pai. Sige lang. Kill. Hala, shit. Oh, fuck. Uyan ako ano, ganda ako mura kong boot. Naa sa building daw. Naa daw sa building. Nice one. Hit man. Good man ha. Lagahi bera siya. Pila na ako na kalaban na. Tractor kayo. Napasta siguro ha. Gani. Night Pai ni ba? Di ko kapusil sa gawas. Giahak. Face to face, Jud. Nalay diri kung to bay. Trajer to manager ay sakyan na Trajer. Uy, bahala ka diya. Wala ko'y kuwan. Wala ko'y helmet. Wala ko'y armor. Ay, kalaban Trajer. No. Yawa, ay kasi yan, dito likod ko. Buha lang ako. Duwa yung buk. Awa dia Pai di kape ka natin. Oh, fuck. Teka ano eh. Tira. Nice, tiwas sila. Natuas kahoy ay. Naikot kontra diri pa eh. Tara. Uy, yupi oy. Pilit man oy. Kung kasi yung mamatay, quit na mo. Nggak ako Eh, namin stop paabutan gitu, nila, udah skin download na hapon. sekalian gitu, Hala, update. hala, daghana nag-istorya eh. Tayo dito. Huwag pa yung pusil, malasa eh. Ano? What the fuck? What the fuck? Atay, kusbor ang ako ah. Kulang ko. Manuntok ka? Nadir eh. Gisuntok si... Nadir ah. Ada semua? Nadir sa ko. Napo dira number 1. Nadir sa ko. Nadir sa ko. Iko na ko'y bala.
Ano? Na cute. Patulog na cute. Yung tanaw pa na ko dyan. Grabe, dapat ako ba? Loki. Yung handgun. Kana po nagdibog mo ko asa kumutira ni. Unda na ko eh. Hindi no eh. I-repair sana ako. Hindi na kami dua. Ha? Hindi na mo manawa after. Giurot ng Di MC na. oh. Ika mo? Kinsa man yung story si Cute Kisser ni? Dili na si cute. Wala, patay ko ani ron. Oh, sibat-sibat ng katinan. Mga Roger. Kada buga. Naon sana ako sa mamatay ni Yun nasa sila mga nag-drop eh. Posible. Na, diri, tabangi ko diri, uy! Kailan na ako eh. Saan mo na siya? Ikatawan ko ni. Try now. Drop. Nice one. Hala, naapa di ay, naapa. Naapa. Enggak sana naligsan yun. Yawas tuh. Wa naman day ko bala. Matay, Jer. Ganyan araw ka nagtago-tago rito. Ikaw ba yung nabangga? Bitaw. Oh gani. Sorry. Padoy mo gusto mo. Balasoy. Rifle, Ako pa yung rifle. silencer. Ako pa yung nabanggaan. Rifle. Si Pinay pa yung gising-gising yung ka dito. Ikaw, galayo. Pana din. Igwapo yung pana. Nay G-Launcher dito. Wala, may kontra may. May kontra di. May kontra tama ko di. Uy, uy. Asa na? Uy. Nanti apa yun? May footstep. Uy, wajud ko yung matabang niyo pa yun. Paul mo akong kabuk. Ode. Matag bala. Tana. Wak. Gusto na boy. Dugayan niyo nakakita. Uy. Naka-open mic ko, madungog ko nila. Oo. Oo. Ayaw pag open mic. What? Kana rang mic all o kana rang mic o kanang usa na tawag ani sound or music or something. Ano mo ka cut learn? Ay, mic. Kaning mic all, isa lang. Oo. Ikuan na kanang mic to. Kanang mic to itim ra. Oy, Voice from all. voice from. Ayon ang mic to. Voice from. Uy, Ah. mic to team ra. Mic to Team Ragan. team. Ang Osborne na Imo niya sa mic. katurang voice from. Madungog Katong na ko sila. Sila. voice from katong. Oo. Kita o, tamang kamo. Lagi. Araw. Mau ni siya ba? Sus, may bala. Kuha ng crossbow. Asa naman ka learn? Vlog man. Diri ari training. Wala Wapa taon ko naapa. Gaga. Tanggo. Nice one, Pai. Oh, doy. Asa mo to, Pai? Na diri ay. Kita na ko naglingi-lingi manggugugod. Bro, layo. Layo ra. Ito na to. Tabasin apay ka uban ha bantay. Lutid na din nanap na ko eh. Malik man mo diha di ay. Sakya maybe. Ay, sakit na dyan.
Nanglut pa tawang ko eh. Okay. Sakay drikta pa ya. Pay, sakay drikta na mo, pay. Naitao ba ya? Naitao. Di, pay. Pay, di na, pay. Go, go. Ato na dito sa Simpson, ayaw ko na kung tayo bala. Direkta dito si. Hindi tanan ba? Lalaga, boy. Kano? Mas inyo tubangan, front. May kontra. Hindi pwede tira na hindi mo yung bala. Ayaw paluyo. Ikaw drive. Oh, Wala ikaw. na apa na. Ano? Ano? Oh, sabog ka na. Sabog ka na. Ay, lupat sa langit. Ano? Uy, kadalat shield. Gawas, gawas. Nisulod, nisulod, nisulod. Gani, wait lang pa eh. Wala, kontra! Uy, wala man di diri. Iti, oy. Natay yun, gabang man din yung yawa. Gabang ng yawa to. Patay, patay, patay. Napa diya sa kong namatyan. Asa dapit? Wala na dagay to cute. Katusok eh, gadala tong kuwan. Gadala og shield. Dito ba eh, gabang din na, yati. Wala na to ba eh. Wala na, patay na. Ay, gihil to niya. Naapa, naapa, naapa. Napa na. Wala, naikoy granade ya pa eh. Unya na, yun sa, yun. Patay ka. Bugayan, butoy. Down ko dasket. Naapa, naapa. Heal sa pinaypay. So, while gatan aura ka. Ay, ra, isbupay. Ala, nara. Uy! Si, Oh, shit. Ala, naapa. nanay pa duling. Pistula, labayan ta dirig. Patay mo, bato naman nag... Crackers, crackers. Ala, patay, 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 patay. Ah, shit! Dagan na pay, diara ka pay. Pakilid diya pay, diya pay. Kaya na ng cute. Ala, cute! I-heal siya. Dili na na diya. Dili Na, na na. naanay mo abot. Palawa na mamato ra na. Wala siya kabalo asa dapit. Pasok mga apo. Oo mo diya. Ay, oo diya pay. Makita ka din na pay sa buntot. Makita ka ng buntot pay. Diya pay, diya ka pay. Diya ka pay, diya pay. Kaya kung dito ka pay, makita mo gugas. Shit, nawala pa jud ko. Nawala ko kadali. Dilibutan kong buang. Soft drink sa pay. Soft drink sa WRO pay, WRO kay dugulan. Nagana nila eh. Kana. Kaysa kana Masa pa nakagrupo. Ala, naglag ko. mapusilan na niyo pay, mataktak lagi na. Dilibutan ko, giatay. Pay na isa repayas buyo pay. Kasulod na pay. Nakasunod na. Nalaina si mong purma di cute. No, mikana no. Oh. Diara ka cute, diara ka cute. Wala, nasa nga pay. Pay na sa pader pay. Bawas mga pay. Nagpa pinay pay ay. Labay nila. Pero cute. Sound. Pero. Sige na kayo, mamatay na bay. Ay na nagtiray. Balik, balik. Wala. Galag mas Pilit cute. ay. Naglag ko. Heal bay, heal. Dili na to siya matabag heal. Nice one, cute. Di na matabag heal bay. Di na dyan na sila matabag heal. Ay, shit. Kaya nga. Asa man to? Kaubat pa ito. Tira. May pamukay, naka-score mo mga tiya.